Hello guys! Magong adlaw ni tanan. Welcome back sa mga channel ay Lexi Vlogs. Hi, des alias sa likod. Hi guys! So tarang kay adlaw guys, mag kamuti kyo ko katunay ng kamuti gahapon na magipangamuti. Kita mo slide ni Tire, mao ni. Ano mo ning gusbata kay gusbata di ka pwedaan. I love you Aliana. Uning kamuti ha guys ya. Kamuti kyo kay murag tuol na po din siya itagdung ako. Kuha na po tas usamot o katamis. Manang atang kamutik yun. Pasensya na mo saba-saba kay nagmawir agahang kudian. Kaya rong hinlo na ng ubos. Ano atang paksakan. Kaya na luli-lis ang likod. Kaya yung bitin na, luto na. Deng agday ko ida guys. Di ko rizag pinirito kay kabuhian siya kana po. Kabugis man na tika. Kabuhi kas kuandang binagha. Karabas mamali. Nilago pa. Sakto po nis pinatrabaho mamali. Isnak po mo niyo. Mamali! Nganong nagkakag? Awa man. Ini ko para ba? Yan na. Ako sunod. Palihog sa ako spitsil day, ha? Oh, wa man siin. Atik lang ba? Unahan ang kanin nga ng mga gagawin. Kani may una-una mo? Ang real ng dapat mga hamis. Kani? Kani may lami? Kay puti. Pero Bubuoy mo sinabot rin punta. Tukoy. Pero di mo, lus, adiri mo. Lus pa ng atong kamuti. Kaya kani magong kamuti, huwag mo nang mapakpak, di mababad o tubig. Diba nagnaog milo? Kuan ba mapadyo? Kung narami sa pasulado, bud. Ano ulbo na nga? Ang ulbo. Ulbo na na, koy. Muawas na, koy. Sama sa pagkawas. Alala, ini lagi ni. Kaya na may, gubing-gubing. Oh, ma'am, manjiniatin kan inan siya, kuanan siya una. Katong terus kami kilawon ka kami. Pero, mo nang gipang bitot na noon. Mukuan ka, kilaw ka dang? Bukas, yun naman dang. Kilaway ko no. Nga naragot, tapos mo pa nabuo. Kasi mo kuto-kuto. Ano naman yung mami mong dangagan na rin, nabagi, kib-kib sa santil mo. Karang hamis lang natin. Si hamisin, ganahan. Gana all hames. Ano kay hamisin man eh. Ano kay di hamisin. Karang hamis. Kanig pila ni kabuok mapakpakan, daghanan ni siya kay ahiwa-hiwa man eh. Aggatag-gatag man eh. Karang lagpad. Lagpad lagi. Pamuguday tamis kay di mangguna teror. Yung teror teras ihang kasing-kasing. Hindi mo naman tutuhit lang yung bug. Hindi na mo nga kuan selain. Kaya nagkuhan man po. Dudua-dua mapag islay. Mao na ka na ron, nakalami. Karang mangligo ako. Yung mong gisanggaban? Sanggaban. Parang kasi kabisaya ka, Adjo. Sanggaba galong? Sanggaban bag. Bisa obra, di gisanggaban. Sanggab ng galong. Sanggaban bag. Pero magkagulayay. Baldi. Sanggaban. Sanggaban? Pwede nila na. Tugalhab na. Tugalhab na. Di barong nagka. Pero bang na barong sinsuro? Ay, hindi na iliwanas. Dahil nagkawat. Eh, nagmawir. Napoy nagsinsuro. Nagsinso. Okay guys, mag-slice na ko para maluto na nila ang kare. Kare dong agon. Kare kamotikyo. It's time to slice. Andar na pag tura-tura. Baga ram ingan nila ka pwede ra ni kalipison. Gitudluan man ko sa hang udyoan datos Antipolo sa una guys, dito pa mismo ni Manila dito ni laag mis ang udyoan sa Antipolo. Si Kuya Ajoy, shout out dai ko. Og magprito kuno kag ngani kamote, ibabad kuno nimo sa tubig para di kas og mantika. Ibabad sa tubig
Ang imong in-slice nga kamote para di kunukas ug mantika. Mo jang itudlo diri na ho. Na napajuk. Ug pagal man ni pajuk kay mo himi. Uy. Guys, daghan na pila murag tulo pa mo ka buok pila to hana. Hiwa. Namata na stick siya. Oh! Ali! Daragahang kulot. Daragang prinsesa. Namata na. Very good silik si ano. Si Agbuhok. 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 Kaya magluto si Mama Bina. Mag-snack sa kag Oreo ha. Na may gipalit si Mamang Oreo. Kagaya si Aliana. Hamas imong bibi. Baby. Hamag imong bibi. Ay, dara di ay nagtago. Dara ang Oreo oh. Sit down dali. Magkuhan si Mama magluto. Hilak man, hilak kay Mazay ugaf taas. Magduwa na mo biha. May nagtat man in taon ka. Ano na pa yung magyana-hana. Sapot ka, be? Ang sarong nagtingag, be. Saba, binaw, nasabaan ka, be? Manang namata ka, be? Rejo-treja nakatuog. Sabaan, suro siya. Gialugngug-ngugan. Alingug-ngugan. Shout out day ko na TV Dalos. Dati naghimot kog kamote Q. Sa Alicia na jud ni. Shout out at TV Dalos Cabrera Fronteras sa Kuya Jubes. Ug hi po ko na ti Janet. Jamo inda John. Ngayon ta kamote Q te. Butuon sa day ni. Oh, Oreo. Bisa man ka, arang ito man mo. Tulong singat man ka. Ate sa dali pa, sinawon ng abuhan eh. Hindi ko ganahag. Parang nawag ibig at abuhan. Hiluan. Yan ang nalupa ko ng mga hugaw-hugaw. Haling na ko, maghaling na! Kaya maka-snack na ta. May lokay. Lokay, Israel. Pasang lokay ka rin. Gasa kami biha. Okay, gaso-aso na. Maghugas ako ko sa kaha. Sa kaha na ho ang prituhan. Okay guys, dana na prituhon kay to aga. Init-init na orang inita nagkaha, ugdaw na dyan to. Magprito na ko. Maglunod na ko, agoy, mahaway na kami labian. Aga, ulit na, makulit ang lunod. Yes, bibi.
sugar. Ay, naway na lagi. Kaya pagkado kay Arsun dali kamuti. Wala niya tayo magkaon. Nagtaon ito ng balimuhan nila. Magpalaban ka ng sukal. Nga naman ko guys. Brown sugar. Para mo pilit ang isang katamis. Aga. Urus-urus na. Okay guys. Naluto na ag. Kinaunhang itak ang naho. Mauna na siya. Susulabi na. Ha? Hani ko ma? Formal lamang gyapon kamuti. Jadi apay hanggi panagtak ang sikan bats. Ako. Ay haplo. Ito ko na bali-bali to kung kay mo nang di maarson. Bali to kung gud na to. Adlo to kung gud ni kay ngano di bali to kon maarson. Hani gyud kay ukay. Ang taga bugaw. Na ngin pinili ko na. Ang ko na mo. Maagi mo itak-ang. Iya bagi mo itak-ang. Loro tong balik kay admo na arson. Aw, wow ba na lang ko. Bago kung tayo dahil. Ha? Ang kaya nga, drag na pere. Mating ka doon. Ba ka doon. Dahil CCTV ha. Lalamay lagi ka kaduha kay mo kuan mo natik, mo natik. Siyempre. Simpered. Pero naglatik-latik ka lang naong sa hindi mo nilalim man yan eh. Yung ani, langi ras, maluto na. Hala, kaysa pagkugi na mga dedkod ni Dang. Then na guys, ikatulo ning haon, mo nang dudaghan na, tapay last, ikaupat haon. Pero mga nga nami. Mga na ta guys! Gaman ang andar yung kamera. Andar mo gud na, sa kabang? Susulabi ka man. Nang sa pagtingin, wala naman na. Dahil na rin. Diba ka? Ano ba yung yan na pala sa... Na, may ginamang taray? Tapos merkado. Hindi niya mo angay nga ni guys na pinirito kay ang isang kabuhi mo sa kaskiting. Ha? Wala ko nila ang inam. Nay, ang kabuhing tirag na sa kaskiting. Hani nang kiting nay. Yan, berarti good. So, ang tigbong. Ang tigbong stick kiting. Namin, ano na yung mga maglilinaw. Ano yung kalang Dahil ako na Hindi makaparaw. Kilama. Ito kalang taraw. Wala may May batasan. Hilaman nay. Ako na yung karawa. Laliman pagkag mo hila mo. Ut-ut ng tudlong na nay. Pero, sakto na na. Ah, bungi. Ano na kasyan na yun? Teka. Hilaman nay. May batasan ka dyan. Takto naman nga din ay. Hindi naman din sila makrustik. Kaya na, humok na. Bihaw na. Mating hindi magmatnang. Yung tubigan. Mga unta ninyo guys! Una-una ko kakandar kay marag nagkutoy na kitigang espiritu. Kuto-kuto. Nagkutoy, nagkuto-kuto. Wala na may kamay. Aw, tamis ang day. Tamis ang panagkamutidaan. Ang manidi ka madana. Nga medyo ka man din ang mag-dubli-dubli activities. Di ba dali? Palihog siya dang. Salamat yung mga tabang. Wala man eh. Tak man. Tagyan, malay na pangukad. Magkaon man yapo na. Kasi ka naluto. Yan ako ka sa nakon. Apakara na. Paano? Hinusukan. Ano ning hawt man ang kinalasan na noon? Hala, gahit man di ay. Hindi ako din eh. Salamat, tagakan ta ha? Kaya mo. Be, Ikaw. be, luto na. Kani ko mo sa. Tinandura.
Oo. Hey, kuan na to. Dati guys, kurang kape. Kasi ko ba? Noon sa nanoon ni Murano lagi adobo. Sagdi naman na. Pero lamig maghapon. Nga ang das na dia. Ini tadi ako tabang agoy. Mga tanin jo, mga snack tag kuan. Kamu tikyo. So guys, mara na yung vlog ng adawa. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga vlog. God bless ninyong tanan. Bye-bye sa tanay. Kaya na nga, kamulon may kaandari, mga antanin jo. Bye-bye. Bye-bye.